Bisag kinsay mo puli ninyo nga teacher, padayon na, kita ko nabuutan riya mo. Dili kinahanglan bright ka. Kung paminaw niyo bright ka, mas maayo. Pero walay gamit ang ka-bright kung bati ka batasan. Walay kwenta ang ka-bright kung bati ka batasan. Mas importante ang maing batasan. Basta, pag binuotan mo ha, kung wala ko diri, ganahan ko, may nigita na to kusab, kung mabalhin magani ko, ni guys school ninyo, ganang, ikaw, tarong ka ha, tarong, bahalag, dili kayo bright. Kinalang buutan, kinalang maing tao. Kay way makiguyog sa bright nga batig batasan. Walay ganahan makigkauban sa may mo basketball, pero dili mamasag bola. Suway mo, anak? Yan, may kayo mo duwag basketball, pero di mamasag bola. Ganahan mo makigduwa, anak? Di, kay mas daga makigkauban sa maing tao. Kay sa bright nga tikasan, kay sa bright nga maro. Kailan mo maro? O kanang unayon ka ba? Nang may lang sa tubangan niya, ikalikod ni mo, unayon gagapil. Ayaw mo yan ha. Kailan may mong tao. Kay mas nindot ka uban, ang buutan, balag dili kay bright, basta buutan. Isa bright nga tikasan, bright na maro, bright nga dautan. Ganan kung akong section, bahalag maldito na pagsugod, iniguman sa tuig, buutan na. Kanang iniguman og klase, natarong. Kaya walay kwenta, may kay ka sa room, o bisag may kay kasi mong gibuhat, pero di ka tarong nga tao. No, ang importante ang batasan, importante ang kinaiya. Kaya makikauban magid mong tao. Kasuway mo kanang nice tindahan ba? Mupalit pa mong tindahan nging ani pag ingon nimo, ayo nya mo rin. Unsa man? Pagdali diha, mupalit pa ka ng tindahan na. Mubakas kag layo. Bahalag layo imong gipalitan kaysa diha sa duol nga batig batasan. No, muning ka pa. Kay mas nindot yun ang buutan, no? Mausad na ka mo. Inig banarbaho ninyo, mas nindot maing tao. Ayaw, ay mo gadlock, dog-dogon mo. Ay mo gadlock, storyahan mo bati. Naagi na permi. Nay mo ingon nimo, di mo na kamao. Pilingon man na. Pasikat man na. Nay mo ingon nimo, nyisip-sip man na. Pasagdii sila. Kay kung giingnan gana, meaning kamao ka. Meaning, nailhan ka, nakitaan ka. Natagad ka, kay daghan mang nakakita nimo. Wala gani mo yung ana nimo, di ka maayo. Wa may nakamatikod nimo. Wala gi mang hinaway nimo, di ka may. Pero kung ay mang hinaway nimo, may siguro ka. No, kana ingnon ka ba? Kana siya, pilingon kaya na siya. Sagdii sila. Sagdi sila sultihan na. Kung nadato sila sige sultihan na, at least nakatabang kanila. No? Yan sige sila pang hinawag. Kana siya ba? Pilingon kaya na siya eh. Una-una lang, at least kung madato siya kada sulti na niya anak ko, nakatabang ko niya. Oh. Ayog lainag sabot. Ayog pang luod ritso.